sa Bagyo ba, nagipaanin ako daan. Yawat na ipanagtag. Sa imo. Joke na dahil may. So, nigasto ko kuha 100,000 para ani nga bridge. Dugaya oy, para makalabang ang mga lungbid. Mahal ingna dugayan ninyo oy. Dugayan ninyo oy. Surely, but surely. Istorya ni mo ni Charlie, ano? Ako rin nga pabalong ni istorya. Ako nakasaksi ko sa ilang relasyon, kapila ni sila nagkuhan. Misunderstanding. So, yung report din si Charlie Dream. Papasipsip dahil laban. Laban. Pero ako prangka rin ko nga pagkataas mo rin ako ni ipadayag sa kuha na ako rin ni ika-istorya ni Mucha. Isa kubrera ko nga pagkaginikanan naikamot ko nga akong anak mo na paedukar na ko sa tapas ra akong di kuhan ako rin kasulti nga dala ni pasiyaw pero may tinuod. Magdimahal ako ang akong anak mo kung basig kuan ba hay nga pagmahal kay namang mo istorya rin dala ni sa bingay nga gimahal ko no niya ang usa ka babae sa iya kuno mugton pa pagkatulgon sa kumo patulugon so ano bang gugma nga balaan ba kay ako ni gistorya na mga bata nako
dili man jud ko kuan nagtubo nga usa ka kuan Christian. Pero para nako ang pagsugot sa kababae balaan. So kung isulod mo ang relasyon niya inyo ha tapaw ra dili serious. Ayaw na lang kay makasala mo makapasakit mo sa pagbati sa laing tao. Kay kita nga tao, sa mao rin atong dagway di pa kamay ka sa Ginoo gimahal ta niya. Kung ako ra pong nahanyo di Charlie. Itra pong mahalon ang akong anak kay basi makitaon niya ko nga pasakit. Hangtod sa lukman. Kay basi patulpas pa siya nga istorya bisig makapatay tagbat bisag bati ra tagnaw makapatay na tagbatignaw ko. Ano may kanta na? May kanta na bakod mo. Bakod mo. Mahalon, hangtod sa lukman. Balak mo yung gire-kameritory ba? Ay, samot na ako nang giinan kay kung tinuod nang imong ingon ako tong na istorya sa din. Ako tang inon tong pauli sa inyo ha pag ihaw og manok. Dal adri ang tibok ibilin ang pikas. Ano man? Dalang tibok ibilin ang pika. Aw! Ang tibuok. Wala, mapilin din. Diyan na, naging tibuok. Yung bilin mo ang pika. Bili po pikas. Kanya pag Libog daro. Libog. paglana og kuan Butot. butong Oh. butong nga tugkan og pisong tadahan. Dalon diri. Sana bel. Magana, may yung maglana kagputot. Na magoy mga batanon nga bisag nga bata ra kay pero Sito aros. sweet to. Taas og kay balo og knowledge ba sa Ngayon sa naman siya, wala mo siya ingme. wala kay nakaibalo ko nga kuan Isip Diyos ano? Palo. Papakiluin po niya. Kanang gadali me nga mo pauli kay moadto ba mi sa birthday ni Kaina. So mo ni siya nahitabo sa among salakyan. Gar pakita mi ana. Kinsa ka buhat ni God bless. God bless. Ah. Uy! Mauwa ni mo tayo sa trabaho. Wala mo.